the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years, cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang handumanan o pista sa mga Santos, Carlos, Luanga ug mga kauban, mga martir ni sila dito sa Uganda tungod sa ilang pagsaksi sa atong pagtuong Katoliko. Bisan pa man gihulga sila sa mga authority nga dili sila papadayonon. Gihulga sila sa kamatayon, ilang gipakita ang pagpakamatay para sa atong pagtuong Katoliko. Muna nga ato sang iyampo nga kita ug ang ato mga kaigsuonan karong panahona andam unta ta nga muhalad sa atong kaugalingon aron pagsaksi sa atong pagtuong Katoliko. Uban kanila padayod tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan, healing sa atong mga sakit ug sa atong mga benefactors and donors nga unta hatagan sab sila sa Ginoo ug mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihimo ang dugo sa mga martir nga binhi sa mga Kristiyanos. Itugot nga mapuangoron nga ang uma sa imong simbahan nga gibisbisan sa dugo ni San Carlos ug sa iyang mga kauban mutambo kanunay aron makaanig daghan alang kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Tobit. Og sanglit ikaw man ang labing suod niyang parinti, aduna kay katungod sa pagpangasawa kaniya. May katungod ka usab pagpanunod sa tanang kabtangan sa iyang amahan. Sa paghisulod ni Tobias o sa anghel nga si Rafael sa syudad sa Ekbatana, miingon si Tobias, Asarias, higala ko, dad-a dayon ako sa labing madali ngadto kang Ragel. Ang anghel midala kaniya ngadto sa balay ni Ragel, diin ila siyang hikaplagan nga naglingkod sa pultahan sa iyang patio. Si Rafael o si Tobias nangumusta kaniya pag-una. Unya mitubag siya, dayon kamo mga higala ko, ato kining balaya. Gipasulod sila ni Ragel sa iyang balay. Apa nakadungog si Ragel sa pangutana ug miingon kang Tobias, kaon og inom una ug paglipay karong gabi una. Aduna kay katungod sa pagpangasawa kang Sara ug dili ako makatugot nga adunay lain nga mga asawa kaniya tungod kay ikaw ang akong labing suod nga paryente. Apan tug-anan ko ikaw sa matuod anak ko, gihatag ko na siya ngadto sa 7 ka tawo, silang tanan mga paryente. Ang matag usa kanila namatay sa gabi sa ilang kasal,
diha gayod sa paghisulod nila sa lawak nga higdaanan. Apan karon, anak ko, kaon og inom. Ang Ginoo magbantay ra kaninyong duha. Mitubag si Tobias, dili ako mukaon nimo inom hangtod imo akong pasaligan nga maasawa ko si Sara. Miuyon si Ragel og miingon, sa walay duha-duha himuon ko kini. Ihatag ko siya kanimo sumala sa gisugo sa mga balaod ni Moises. Ang Dios sa langit mao'y naghikay niining kami ni una, busa dawata siya nga imong asawa. Sukad karon, ikaw iyahana ug siya imuhana. Si Sara imuha karong adlaw og hangtod sa hangtod. Ang Ginoo sa langit magbantay unta kaninyong duha nga walay mahitabo karong gabhiuna. Magmaluluyon unta siya kaninyo. Unya gitawag ni Ragel ang iyang anak. Sa pagduol niya, gikuptan niya ang iyang kamot ug gihatag siya ngadto kang Tobias uban sa iyang panalangin. Siya miingon, dawata siya nga imong asawa sumala sa mga pagtulunan sa balaod ni Moises. Dad-a siya ngadto sa balay sa imong amahan. Ang Dios sa langit maghatag unta kaninyong duha sa usa ka kamalipayon nga kinabuhi. Nangayo si Ragel sa iyang asawa nga dad-an siya og usa ka linukot nga walay sulat aron iyang ikasulat ang kasabutan sa kaminyoon. Gidad-an siya ni Edna sa linukot ug gisulat ni Ragel ang kasabutan diha sa pag-ingon nga si Sara gihatag ngadto kang Tobias sumala sa mga pagtulunan sa balaod ni Moises. Sa dihang si Tobias ug si Sara na lang ang dito sa sulod sa tinakpan nga mga pultahan, mibangon si Tobias sa higdaanan ug namulong sa iyang asawa, bangon inday, magampo kita sa Ginoo aron kaloy-an kita ug iya kitang panalipdan. Mibangon si Sara aron magampo silang duha ug mangayo sa Dios sa iyang panalipod. Unya nagampo si Tobias. O Dios sa among mga katigulangan, takos ikaw sa pagdaig. Daygon ang imong ngalan hangtod sa kahangturan sa tanan nga imong binuhat sa langit ug sa yuta. Gibuhat mo si Adan ug gihatagan mo siya kang iba nga iyang asawa aron mahimong katabang niya. Nahimo sila nga mga ginikanan sa tanang katawhan. Maingon ikaw, dili maayo nga mag-inusara pagpuyo ang tao. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Ginoo, gipili ko si Sara tungod kay kini matarong ug dili tungod sa kaulag. Kaloy kami ug itugot nga moabot kaming duha sa pagkatigulang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bago, nga naa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanong nga
libot sa imong tala. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Tanawa sa ingon ini panalinginan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Manalangin kanimo ang Ginoo gikan sa Siyon. Makita mo unta ang kabulahanan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaasap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ko ikaw, Ginoo. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Sadusiyo, busa miduol siya kaniya og nangutana unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios og nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing og sa tibuok niyang salabutan og sa tibuok niyang kusog, o kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran og paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Hesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Nagpadayon ang istorya sa atong unang pagbasa sa kinabuhi ni Tobit, ni Sarah. Nya karon gihisgutan ang kaminyoon ni Tobias, kanis Tobias anak ni Tobit. Nya paryente man siya sa kadtong
mga lalaki nga nakuha ni Sarah, nabana, katong 7, hinomdomo, 7 kalaki, nga nangamatay pagdayo nilang akong magkasal, yun. Igsuod nila slawak, matod pang tubit, giistorya man yang Tobias dili sa tong unang pagbasa, patay dayon. Nya si Tobias maoy gipili nga mao na say mo pangasawa, so ikawalo na siya. Nya muna thrilling sa ning kuana kay naka patay gud inigsod. Mao ni ang buhat sa yawa, kanang patyon gyud ta. Buhat man gini si yawa kaning kamatayon. Nya unsa may gi alkontra ni Tobias sa gahom sa yawa nga mopatay kung kinsay mga sawa ni Sarah. Sa may iyang gi tugbang ang pagampo. Ingon siya, siyang asawa, nang higda naman to sila. Ingon siya, mamangon ta kay magampo. Minaw ko katong 7, wa gid to magampo. Britso day kumbate. Kana bitaw komedya ko ba kana mga kuan ba kanang mga nabang magminyo ba. Ingon ko nga pagampo sa mos Ginoo siya murag di man kakaampo ana pa der. Naka mo taw kasuway og unsaon na. Kamo magampo mo. Kasuway mo ana nga kana bang wapagyon mo magkahikapay ba nya nagkuyog na mo didto na mo sa kwarto nga kamo na lang duha nya wapagyon mo magkahikapay nya pertigin ninyo ka in love sa man nakaampo mo. Kadto sila wapagod tugod maghikapay wa gyud kanang mao gitoy una nilang panag tupad og higda nya wa pa gyud magkahikapay nya si Tobias 14 niya ka in love ni Sarah. Ingon gud siya gud ingon gusto bit nga kaon usa isa di ko mo kaon basta di gid mo ko pasaligan ka portigin niyang in love gid ni Sarah. Di ko siya mo kaon, di ba kanang ma-in love ka murag di makaganahan mo kaon. Nakasuway mo ana. Wa. Kanang ma-in love ka ba di ka ganahan mo kaon oy labi na og kana ganing ano bang pugong-pugungan sad kuan-kuanon ka ingnon kasi mo ginikan ay pagadto ha panteg mo adto ka dito anya maglagot ka di ka ganahan mo kaon ana gusto jud ka kadto mo tan-aon mao to pagkita nila perting in love ya gahigda na silang duha si Tobias wa mohikap ni Sarah. Niingon hinon siya, day, mangon ta, mangluhod ta, magampo ta. Siya pag nango og ampo, panagsara kay na ambana, maoy mo pangulog ampo. Kasagaran yung magampo ka na yung asawa. Tanawa lang ko ning nanimba ron. Mga sinakit nga asawa. Kay kanang mga bana, di jud kay na mulid og ampo. Oh. So, nindot kayo ni nga panaminan ba ang gibuhat ni Tobias. Siya nga bana, siya nga lalaki, nga kanang lalaki agresibo man gina. Ang unahon ana hikap man dayon. Siya mo ningon siyang asawa, mamangon ta, magampo ta. Siya naglid og ampo. Nya iyang gi-mention dito sa Ginoo, unsay na siyang kasing-kasing ningon siya, gipangasawa nako ni si Sarah tungod sa gugma dili tungod sa kaulag. Kay karon gud kasagaras mga asawa kaulag. Muna subo kay palandongon nga kasagaras magpakasal wa na human na. Sulob-sulob anang puti nga Buddha, kanagong puti nga Buddha simbolo man gud as purity. Ang saong pagka pure ana nga ang uban gani puyo-puyo naman. Wa gid kay kasabot na karon ba ang karon ang kaulag na lang gyud unsa man ang kaulag kanang kagana ba kanang tagbawon ang gana dili magtagbaw sa gugma mo na nindot kay na nga giingong Tobias unsa may nahitabo wa sila mga matay naayo ang curse katubang tunglo nga naa ni Sarah
Murabag ang tunglong na ang sarang gibutang siyawa, kinsang lakiha mo hikap nimo patay. Basta ka nang, di tingali mo hikap, kanang sa ubang laki mo hikap, kinsang lakiha mga sawa nimo, inigsugod og hikap, patay na yun. Mura siya bagkatang kilat ba? Itong nakamatay diha sa kanang kuan, atong niaging mga adlaw, itong duha ka tao, mura bag ighikap, kurinti na yun, patay na kagritso. Ana, ito si Tobias at siguro sa tumikap sa patay siguro na ni. Pero pag pangadji ni Tobias, nawagtang ang yawa. Muna, ang manag-asawa di ay mag-ampo gyud. Kunya ang mulid gyud ampo ang bana. Sa among panahon sa una, ang ako ug yung papa mao'y mo agdag ampo kanang rosaryo. Bisag hubog pa to siya, mangutana gid sa inigabot. Saman, nagrosaryo na mo, niyas mama, kusmod kay bakit hubog ng ginas papa, biyaw-yaw nas mama. Ingon is mama dito, kisay mo rosaryo rep, kisay mo sabat na to. Mga bata, di mo na ka mo sabat. Ana din mama, isog kayo, ingos papa, sige, bangon, rosaryo ta. Amo na, inig rosaryo, papa, kuha na kay tingog ka nang yangi-yangi na kayo ba? Aman na mo, langit, pagdahigo na. Pero home noon, gina rosaryo, yun. Amo na siyang, tanawa o, di ba, iyang anak, perti na mo, kulikta. Mau na, bunga mo nis pagampo. Oh, bungas pagampo eh. Aka nang yawa sa kakabos, perti sa namong kabusas una. Niya, sige pagkasakit akong maguwang babae. Karon buhi pagid taon ning 5. Nawagtang yun niya. Di nasad kayo kabos. Mo nang resulta tungod na sa pagampo. Kita sa dinhi, unsam sa ni pagampo. Kanang nang donate nato, bunga na sa ilang mga pagampo. Kanang ibang ni donate nato dinhi ba? Bunga sa ilang pagampo. Katong akong giingon ninyo nga kana ganing kuan, katong ang duha ka buk anak niya babae, unya ang usa na dialysis, kidney failure, ang usa cancer. Ana, karon ni message na pud siya nako, Father, na ako'y gipada, pada siya 6,000. Nya iya di kong gipadad as picture siyang anak na nagbike sa Tanawa, Father, kusog na kay siya mo bike dito sa kuan ba. So salamat jud kay Father, ako'y magpasalamat nimo sa imong hinatag og sa imong kanabang inspiring kayo nga faith ba, nga wa gid siya mo surrender salig sa Ginoo. Nya tungod anang iyang pagsalig sa Ginoo, nakasinati siya og kaning usa siya bas nakasinati og mga nindot kaayo nga mga pagpakita sa Ginoo siyang gahom karong panahon na nang hatag siya kasagaran gyud ng hatag nato, kasagaran gyud ba pulos gyud maampuon. Kamo dinhi maampuon mo, hatag na mo. Kani si Tobias maampuon man kay ni, manggihatagon sa kay ni siya. Inyo nya ding mahibaw-an inig ka sunod na kon kay iya sang papa maampuon sa to katustubit, manggihatagon sa kay tustubit. Nya kani sila si Tobias ug si Sarah usa ni sa mga descendants ni Jesus. Giagian ni sila sa lineage ni Jesus. Murabag sila hinungdan nganong naatay Mesiyas. Ako hawa na. So kita sa diang mga maampuon, mahimong manggihatagon, agianan sadta ni Kristo. Oh, makasulbad tag problema. Karon kaning mga manggihatagon nato, sulbad ng atong problema atong tuang pagkulminisyon. Niabot man ganig 896 ang atong kana ganing na kuan na baligya na halin nga slots. 800 ra gud atong budget. Nya karon gani naagi na mugos og sod na nahimo na hinong 897 kay ipa-appeal gid niya didtong iya. Di atong gi-appeal na 897 na kay ipasod gid niya sa counting. Di ni sobra na tag 97,000 sa atong target. Nya kay ang atong expenses kay 686 raman. Di na natay kamoy kwenta dia. Nya ang kuan ang ato sang hope and opportunity
hinay-hinay yung nirog. O karon 1,127 na lang ang nahibilin. Kaya na natay halin nga 3,873. Kada nato kita nga naay muhatag, murabag muluag ang atong problema. Yay, asa tag-ibayad ani, yay, asa tag-ibayad. Igkakita nako, pader na ako'y gipadala. Gamay ra gyud kayo ni pader. 2,000 ra gyud ni. Nako gamyan ka ng 2,000. Pagkadako ni ana, nako mangani ang 500. Kana na bang 2,000? Pero para nila gamay ra kay ni pader. Kini bitang taong mga manggihatagon, gamay ra kay nila bisan pa ang 1 million. Pero kani mga tao nga daw bisag 20 pesos kwintahon, bisag kanang 20 pesos nga donut kay tanan, kwintahon gina. Kwintahon. Hapakon pagkamot sa anak og mawa, ikaw ba kakawatan ikaw dako. 20 pesos, hapakon pagkamot. Oh. Gamo, unsa man mo? Manggihatagon o dili? Congratulations. Mao na ang resulta na sa pagtuman sa sugo ni Hesus nga nas atong kanini ang gospel. Matod pa ni Hesus, higugmaa, mao ni kinatas ang sugo, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Muna si Tobias, wa siya mahigugma siyang asawa, mas nahigugma siya sa Ginoo, munang didto sa siya nitugyan sa Ginoo, sawap aniya sugdi pagbuhat ang iyang katungdanan or pribilehiyo isip bana. Kay mas nahigugma man siya sa Ginoo, gitugyan usa niyang ilang kaminyoon didto sa Ginoo. Kamo mga asawang ni adinhi, kinsa ba inyong gihigugma? Ang Ginoo o ang inyong bana? Kusga. Unyag mamatay ron inyong bana. Okay ra ninyo, dili. Okay, dili. No, simbako sad pader simbako. Moingon gani kana, mas gihigugma nimo ang imong bana kaysa Ginoo. Kaya ato man ka mawili. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang mahadlokon sa Ginoo, kanang mahadlok ka nga mawa ang Ginoo diha nimo. Ang uban mahadlokon mas anak, mahadlok ang anak mawa. Mahadlokon sa bana or mahadlokon sa asawa or mahadlokon siya sa iyang mga butang, sa iyang mga bahandi. Takoy among COVID ba gabi among COVID nga meeting ingon dayon ko kanang dili magpabaksin maimpirno. Pastang pangatawa nila, ikaw di pa din magpabaksin ka na ko. Na, yun. Wapa mo sa baksin. Na, nga no kung dili. Huwat raman sa kog na, kaya nga magmamalita na. Libre gina siya. Nya, ingo mo sila, di lang tapadiroy kay 2 years na ba kuno, patay na kuno ta. Anak sila ba? Di lang ta na. Kaya ni share mas Father Lidio, dito sa akong parokya, diha ng tatos baskitan tanan. Sus, pagkahibaw nila atong news nga, gitext nga, tanan nga nabaksinan, 2 years ra, patay na. Sus, nanguli ko noon, nanguli. Nanguli ang tanan. Perting hadlo ka. Sus, kay wa naman ko kuno'y turukanan dito, niingon ko no tong gada sa mga baksin. Siya, Father na, baksina na kay, ngas Father Lidio, apa siya, ikalay among baksinan. Angat to siya, pabaksin siya dito. Mo to akong giingnan sila gabi is COVID nako og tinuod na nga 2 years mamatay ka humag baksin pagkanindot unta nga makaabot pa kag 2 years wa man kita kahibaw ugma patay na ta nya magsikag hunahunaan ng 2 years wa man kahibaw ugma patay na ka ngano mo day si Brad Tirio di ay Eleuterio nahibaw dito siya nga inigkaligo niya sa dagat adto siya mamatay nya kamoron ug maligo mo dagat patay mo. Kadto ding gabayik diri nga atong parokyano ngadto pa dong stabla nahibaw day siya nga inigbike niya anhara day siya mamatay. Nya maghunahuna ka ng 2 years. Nayabag. Si Father Suarez, Fernando Suarez, katong pagduwa niya sa tennis, nasigi siya kadaog kada set, ika-third set. Nahibaw day siya nga inika-third set pang championship nga set. Adto siya mamatay. Wow, oy.
Nya kamo, nahibaw mo nga kana inyong paglingkod diha, mao na nay katapusan. Wa sa mo kibaw no. Basin. Sige ay nindog na ta. Mga igsuon, puno sa pagsalig sa Dios atong langitnong Amahan, mudangop kita kaniya sa atong mga panginahanglan ug moingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa simbahan sa Dios, magpabiling lig-on ug maunungon sa pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mamahimong instrumento, alang sa hapsay ug tunhay nga pamalaod, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandom karon, makaambit na sa langitnong bangkiti nga giandam alang kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom nga Amahan, dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mong upang sa gupaw santusan. Kining pano, kining dino, kinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, umasabong pagaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyangan, alang sa samo kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimog mga gasa o Ginoo ug nagaampo nga mapaubsanon nga sama nga imong gihatag sa mga santos nga martir ang pagpalabi sa pagpakamatay kaysa pagpakasala. Himua usab nga kami hinalad ang among kaugalingon alang kanimo lamang, mag-alagad sa imong altar
ingog mga maayong sulugoon binaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay ang imong santos nga mga martir, si San Carlos o mga kauban, sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tadang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug kanilang San Carlos o mga kaubang mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa, sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong pagod dinhi sa yuta maygon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Maingon nga kami nagapatay sa mga nakasala ka namo. Pumili mo kami ituyan sa mga pagusay. Inunuan sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy-i kami. Hatagi kami sa kanila. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apali pamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Among gikalawat Ginoo ang Dios non nga mga sakramento sa among paghandom sa kadaugan sa imong mga santos nga martir. Nangamuyo kami nga ang nakahatag kanilag kusog pagpalabi sa mga kasakit, makahatag usab kanamo sa pagkamakanunayon sa pagtuo ug paghigugma taliwala sa mga pagsulay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer.
iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod, divine protection. Ang ato lang buhaton sa mas gibuhat ni Tobias, magampo lang gid ta kanunay og higugmao nato ang Dios labaw kaysa atong kaugalingon og sambisan kinsang tao sa kalibutan. So sa makausap pa, update sa atong nahalin nga hope and opportunity slots, nahalina na tag 3,873 ka slots. So 1,127 na lang nahibilin. Nga kini ato ning gamitonon unta sa ato dinhing pagpamalit aning atong yuta, no? So ampo na to ha, nga mahalin ni. Ambot pila ri atong mahalin kada adlaw, murag wa man tingali kaabot og 50. Oh. Sa ato pa 50 ra ka tawo ang mopalit kada adlaw. So tabang sa mog masiyar diha. Mura tag noroy og ice cream ba? Oy, palit mo ice cream. Gahi pa. Bugnaw pa. Ana bitaw. So pero mahalin man gining tanan, mahurot ra gini siguro mga sunod tuig. Tama. Ang sala ihatag sa Ginoo god, relax lang ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanila. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katulad